butagon mga kapaglaom. Atong hisigutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nagpuluhan. Kadaugan sa gamhanang ngalan ni Hesus. O ang atong teksto makita sa Proverbio 18 versikulo 10 nga nagingon, ang ngalan ni Jehova mao'y usa ka malig-ong turi. Ang matarong magkadalagan nganhi ni ana og may kaluwasan. Diha sa panahon sa kinadak-an nga kahuyang nga si Kristo giatake sa kinabangisan nga mga pagsulay. Busa si Satanas na gunahuna nga mudaog. Pinaagi niini nga pulisiya iyang naangkon ang kadaugan batok sa tao. Sa diha nga ang kusog napakyas ug ang gahom sa kabubuton ni huyang ug ang pagtuo mihunong sa pagpahulay diha sa Dios nan kadtong nakabarog nga dugay ug maisog alang sa matarong nangabuntog. Si Moises gikapoy sa 40 ka tuig nga paglatagaw sa Israel. Sa diha nga sa makadyot ang iyang pagtuo mibuhi sa iyang pagkupot sa walay katapusan nga gahom. Napakyas siya didto gayod sa mga utlanan sa yutang saad. Mausab si Elias kinsa mibarog nga walay kahadlok sa atubangan ni Haring Ahab nga miatubang sa tibuok nasod sa Israel uban sa 4 kagatos og kalim-an ka mga propeta ni Baal nga nag-una kanila. Human niadtong makalilisang adlaw didto sa Carmel, sa diha nga ang mini nga mga manalagna gipamatay ug ang katawhan nagpahayag sa ilang pagkamaunungon ngadto sa Dios. Si Elias mikalagaw alang sa iyang kinabuhi sa atubangan sa mga hulga sa pagano nga si Jezebel. Sa ingon gipahimuslan ni Satanas ang kahuyang sa katawhan. Sa diha nga ang usak gilibutan sa mga panganod, nalibog sa mga kahimtang o nagantos sa kakabus o kasakit. Si Satanas andam sa pagsulay o pagsamok sa iyang giatake ang iyang mga kahuyang. Siya matinguha sa pagguba sa atong pagsalig sa Dios. Kinsa magtugot sa maong kahimtang sa mga butang nga motungha kita matintal nga dili mosalig sa Dios nga magduda sa iyang gugma. Kasagaran nga mga tigsulay moabot kanato sama sa iyang pagduol kang Kristo nga magbutang sa atong atubangan sa atong kahuyang o mga kaluyahon. Siya naglaom sa pagkaluya sa kalag o sa pagguba sa atong pagkapot sa Dios. Nan siya sigurado sa iyang biktima. Kung atong atubangon siya sama kang Hesus, malikayan nato ang daghang kapilihan. Pinaagi sa pagpakig-uban sa kaaway kita naghatag kaniya og bintaha. Nag-angkon si Hesus ang kadaugan pinaagi sa pagpasakop o pagtuo sa Dios. O pinaagi sa apostol siya, nag-ingon kanato, busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios, apan sukli ninyo ang yawa, o kini siya mukaratil pagdalagan gikan kaninyo. Dili nato maluwas ang atong kaugalingon gikan sa gahom sa manunulay. Iyang nadaog ang katawhan, o kung kita musulay sa pagbarog sa atong kaugalingong kusog, kita mahimo nga tukbunon sa iyang mga laraw. Apan ang ngalan ni Jehova mao'y usa ka makalig-ong turi. Ang matarong magadalagan nganha ni ana og may kaluwasan. Si Satanas mangurog og mokalagyo sa libing huyang nga kalag nga makakaplag og dalang panan diha ni anang gamhanang ngalan. Magampo ta mga kapaglao. Dalaygon og sinimbaho namo nga Dios. Nagahangyo kami kanimo og nagapasalamat. Kabahin o Dios sa amo pagkinabuhi nini nga kalibutan.
Doon naman daghan mga pagsulay, doon na may mga kuluyahon nga naangkon namo Ginoo apan salamat nga ikaw nagasaad nga kon kami muduol diha kanimo, ikaw muhawid ug mugunit sa matag usa kanamo. Laoman namo Dios nga diin kami mahimo nga masinugtanon diha kanimo, nga mahimo kaming matinumanon diha kanimo ug makalahutay kami sa pag-alaga diha kanimo. Salamat kayo nga ikaw Dios magatubag sa pagkampo. Pasaylua kami sa mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen.